Karton-karton sa kamatis gipang labay na lang sa mga mag-uuma sa Lantapan Bukidnon. Human kuno nga lata na kay wala mahalin tungod sa kadaghan sa supply ug gamay ra ang namalit. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gipangyabo na lang sa mga mag-uuma ang ilang ani nga mga kamatis sa barangay Alanib, Lantapan, Bukidnon. Human wala na kini nahalin og nalata na lang. Tungod matud pa kini sa kanihit sa namalit ug ubos pa ang presyo niini sa merkado. Daghan sab kuno og supply sa kamatis karon, busa ang uban maabtan na lang og kalata. Sumala sa uploader, 158 kakahon sa kamatis ang ani sa mga mag-uuma ug 56 niini ang wala nahalin, hinungdan nga gilabay na lang kini. Gisuta sa GMA Regional TV1 Mindanao ang sitwasyon sa westbound public market and vegetable landing nga maoy pinakadakong bagsakan og gulay sa Cagayan de Oro City ug tuod man nagtapok sa merkado ang mga kamatis nga ang uban hapit na malata. Mahalin pero hinay siya bre para sa nga bisag abot og 1,000 ang kamatis kay mahurot gyud. Kung kaniadto 700 pesos hantod 1,400 pesos ang presyo matag kahon. Karon swerte na lang nga mahalin ang usa ka kahon og 300 pesos. Dako kuno ang gasto sa mga mag-uuma sa pagtanom sa kamatis hangtod sa pagbiyahe padulong sa merkado. Mo kapital sa kahon, kanang kahon tulo ka buok ana sa sinta na ba na. Kung sa kamatis bod ada ko kay sila gasto sa kamatis kay gasto gyud na baligya rag barato. Sumala sa tagdumala sa palengke ang hinungdan sa oversupply sa kamatis, ang pag-undang sa laing lugar sa pag-order og kamatis gikan sa rehiyon tungod kuno sa pipila ka bulan nga maayo ang dagan sa panahon ug walay bagyo nga nasinati. Nagdungan sab kuno og tanom ang mga mag-uuma sa tinguha nga paspas ang palit sama sa milabay nga tuig. Ang tabangan din nato pangita og more barriers para sa atong mga farmers ug stakeholders. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.